Ang pagkayab ni Jesus sa langit. Gawa Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 11. Hinigugma kong Teofilo, sa akong unang libro gisulat ko ang tanang gipanghimo ug gipangtudlo ni Jesus gikan sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa panahon nga gikayab siya ngadto sa langit. Human sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw, daghang higayon nga nagpakita siya sa nagkalain-laing pamaagi sa iyang mga apostoles sa pagpamatuod nga nabanhaw siya gikan sa kamatayon. Sulod sa 40 kaadlaw nagpakita siya kanila ug gisultihan niya sila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug sa wala pa siya mokayab sa langit, may mga sugo siya nga gibilin sa iyang gipili nga mga apostoles. Kadto nga mga sugo gihatag niya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. O sa niadto kahigayon samtang nagkaon si Jesus uban sa iyang mga apostoles miingon siya, ayaw una kamo pagbiye sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios nga Amahan, nga gisulti ko na kaninyo kaniadto. Nang bautismo si Juan sa tubig, apan sa dili madugay pagabautismohan kamo diha sa Espiritu Santo. O sa niana kahigayon, samtang nagtigom sila, gipangutanan nila si Jesus, Ginoo, mao na ba kini ang panahon nga ipatindog mo pagbalik ang gingharian sa Israel? Mitubag si Jesus, wala itugot sa Amahan nga mahibaluan ninyo kon kanus ama hitabo ang mga butang nga iyang gitakda. Apan sa pag-abot sa Espiritu Santo kaninyo hatagan niya kamo og gahom. Unya ipanugilan ninyo ang mahitungod kanako, dinhi sa Jerusalem, sa tibuok probinsya sa Judea ug Samaria, ug sa tibuok nga kalibutan. Pagkahuman niyag sulti ni ini, gikayab siya ngadto sa langit. Ug samtang nagtanaw sila kanya nga ginakayab, gilibutan siya sa panganod ug unya nawala siya sa ilang pananaw. Samtang nagsige pa silag tanaw sa langit, kalit lang nga may duha ka lalaking nagbisti ug puti nga mitindugdool kanila. Anya misulti kining duha ka lalaki kanila, kamong mga taga Galilea, nganong nagatindog pa man kamo dinhi nga nagahangad sa langit. Ang Jesus nga inyong nakita nga gidalangadto sa langit mobalik dinhi sa kalibutan. Ug kon saan sang pamaagi siya gidalangadto sa langit, ingon usab ni ana nga pamaagi ang iyang pagbalik.